Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw ka natong tanan, maayong gabi diha. O karon dayno atong ipadayon ang sumpay ning sugilanon sa mga asoy ni Kuya Goliath. Road trip, ug di ta maglangan, ato nang sugdan ang katapusang sumpay ning sugilanon. Mga asoy ni Kuya Goliath, ug salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Masudlan og langaw ang inyong baba. Asuhin na ni Kuya Goliath. Sige, panglingkod mo paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Goliath ninyo. Paniyaw mo, mao ni istorya niadtong karaang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata. Bigo! Kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Unsa man yung hatag na kumigo? Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata o ang buutang bata. Og unya pa yun? Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Mga asoy ni Kuya Goliath. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata, Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Goliath. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. o karon na niya ang katapusang sumpay, mga bata, mga kasama. Buhi lagi sila, Lucius! Buhii ang mga bata. Kami! Lucius, Kami mo yung tumaga! Lenray! Bugi! Jackie! Upan mo na ako! Uy, hala! Bugi! Pagdali mo! Pagdali mo! Gunit ako, Jackie! Tiling, kamahimong mo ba nila? Pwede! Adi ay! Pogi! Di mo na buhian, ha? Kinangangay ninyo! Ako, Cross! Ayaw! Ayaw! Papa Fran! Ablihan ako ang mga bitana! Hapit na mapuntas pa! Tuod! Subang ng adlaw karong taon-taon. Pagdali, Baron! Ayaw! Ayaw! Mga bintana! Lucius! Nasunog kita! Marika dire! Paduol sa bintana o tagamtama ang kainit sa haring adlaw! Dire! Sunog ko! Naigo sila sa adlaw! O, nimo sila kabo! Oo, anak! Nagmadaunggon kita! Ang mga batanon! Ma'am Elvira! Ma'am! Saan? Ma'am! Sir! Ma'am! Dali na mo! Mamaya ka dili! Dali mo! Baron! Sige! Tara! Mamaya ta! Sige na, dili na kita maglangan ninyo.
Luwas na mo sa pamilyang vampira nga may hari ni ining lugara. Unsa? Tara. Sir Frank, daghan yung salamat sa iyong pag-ayos sa mga auto. Huwag sa pa yan. Sir, labaw na gid sa pagluwas nimo namo ha. Kung dili patungod ninyo no, siguro patay naming tuluron. O baka mga vampira nami. Maugyud. Hadlok kay kuno naon-naon, uy. Kuan manggod, abi manggod na mo. Nga kami ang mga daotang tao. Mauna. O kamo ang among patyon? O himuong panihapon? Mao ba? Sorry kaayo ninyo hangan ni Judge mi ninyo. Nagtuo mong kamo ang unod nga among kanon. Di banggod. Inani manggod ni. Palagsara kay mi makatilaw og karne. Kana kung doon na bisita. Usa pa, ang tasabot mong karne sa manok manggod. Muna nagtuo mong daotan ming tao kay mong tingog mura masag ungo. Tuod. Ayaw na mo kabalakas pamilya nila ni Lucio. Dili na sila magkapamiktima pa. O kundo na pamaylaing kaliwat nilang masaag dinhi sa among dapit, maogi hapon ang among buhaton. Mo proteher kami sa mga dagsa dinhi. Mao kini ang among tahas, ang pagprotektar sa mga masaag dinhi. Sa ato pa ma'am, dili na mo pahawa din sa inyong kipuy-an ma'am. Pwede. Kana kung unsay plano sa Ginoo diri kana mo. Pasensya na kaayo mo nga gabi iwa mananggid ninyo ha. Abi manggod na mo nga kamo ang kontra. Nakasabot rami. Unsaon, mao man among bayhon nga gihatag sa Ginoo namo. Di pa? Amo ni mo naong. Walagi ko masulti Wa milay mahimo kundi dawaton ang among kapalaran. Ug ang pagkamaayo ug katahom sa usa ka tawo, dili diha makita sa panggawas nga panagway. Mao. Kundili makita og mabatyagan diha sa kalimpyo sa kasing-kasing ug kalak. Maugid. Ay, sir ma'am, kining baron, kining di namin magdugay. Salamat kay gidalit ninyo namong pamahaw ha. Mabalik namin sa syudad. Sige. Way problema ka na. O gayo ka balaka. Dili na mo palyar ang inyong sakyanan. Salamat kayo, Sir Frank. Daghan kayo salamat. Bye ninyo. Bye ninyo. Amping kamo sa biyahe. Bye! Hangtod sa sunod na tong panagkita. Joke lang. Ay, balik din ha. Di may ginahamutan ako yung dagway. Mga bata ang magkasama na tapos kung aso ninyo ni Sibunawan ng Aruhan, naguluhan, road trip din nilang sa mga aso ni Kuya Juliet kinitanan sinuwat ni Ate Batit Marion Kabudlan nung niyang atong director si Ate Martes Parbalmol. Spinner si Kuya Jewel Vinci Soundman Mr. Ricky Bagisgari. Recording audio editor si Kuya Ariel Macao ang tag-iya sa King Binding and Roof Installation. Kinitanan dalit ka na to sa RMN Drama!